Sukad pa sa paghahitabo sa Bagyong Tino, ang Cebu People's Action Center padayon sa pagpang-repack sa mga ipanghatag sa ato ang mga kalungsuran tabang sa mga biktima sa bagyo ug sa mga naapektuhan sa baha. O karon ni ata sa warehouse sa Kapitolyo kauban nato ang Executive Director sa Cebu People's Action Center si Ruben Lecera. Sir, dinhi nagsugod ang kining mga atong ipanghatag yun gikan sa Kapitolyo. Yes, diri gyud nagsugod sa atong warehouse ang mga relief operation o ipanghatag nato sa mga kalungsuran. Kauban din nato ron si Sheng sa Provincial Social Welfare Office and Development Office of PSWDO. Kay siya man ang nanguna po diri. Then kita na-provide sa manpower sa mga nag-repack karon. So karon lang among ipakita kaninyo kung unsa gisulod sa mga relief box. Maybe Sheng, atong tanawon ang unsay mga sulod sa boxes. So mo ni siya mga man. Sa proseso sa atong pagpacking no sa ato ang relief food pack. So mo na ni siya ang ato ang finished product, but atong ipakita kung unsa gyud ang mga sulod sa box na atong ipanghatag sa atong mga nabiktima sa linog o sa bagyo. So before nila ni isulod sa mga boxes, mo ni siya isulod. Lord, kanang natin sa ani kay naagyoy na. Kabantay mo na pulo ka canned goods, may coffee, may energy, ug may mga biscuit. Tapos sudlan ko na siya og 5 ka kilo nga bugas. Ano siya ikuyog sa atong box. Okay, sir, atong karuhon nga kini ang atoan dilata is kuan ka mo. 5 gini ka buok. 5 ka dilata. Dayon na gini siya 4 ka. Okay kani, unsam ni additional. Ang ato ang dilata di ay natay 2 ka sardinas, 4 ka meatloaf o 4 ka corned beef. Then naa sa tay 5 ka sachet na coffee, 5 ka sachet na cereal, and 5 ka biscuits sa sulod sa ato ang box, sa ato ang relief. So mao-gyud ni siya ang final nato sulod sa ato ang relief box. So bali na po kadilata. So napulo na sa dilata. karton. So kung makadawat mo ginani nga dili mao ang nani ang sulod, posible na gibawasan na kay ang gikan diri sa Kapitolyo mao gini siya sulod. Kompleto gina siya. Then isirado na siya, butangan na siya seal. Unya dapat wala gyud natandog ang seal ana. Sir, mao na gitawag nato og kuan, family food pack. Yes, mo ni siya family food pack. So ang lahi po gitong para sa hygiene. Lahi po na sa hygiene. Adto na to karon hygiene. So tanawag niyo maayo ang pagkasila na dapat wala pa na nalangkat. Once nga nalangkat na posible gibawasan na. Okay. Yeah, adto ta sa hygiene. Sa hygiene area. Para atong hygiene kanang nasa balde. Okay. So malay ni nabilin sa hygiene na to na kay ang uban ipang-distribute na. So tanawon ninyo wani siya hygiene. Kanang mga balde. So kung makadawat mo inani nga balde, tapos na isulod nga na inani nga nakabutang nga scotch tape pasabot na gikan sa province. Pero amo lang klaro huno kay uban man gud nakadawat kuno balde unya ang nabilin kabo na lang. Actually, kung tanawon gini mo ang hygiene kit sa probinsya, mo gini sulod. Nay kabo na siya Shampoo. Pulo pa sachet na shampoo. Not kay 500 gram na powder. Isa ka sudlay, no? Toothpaste 5 ka buok. 2 ka sanitary napkin. 3 ka bar soap and the shaver. Mao gini siya isulod sa ato ang hygiene. So klaro na mo kung dili gani kini ang sulod sa inyong balde, posible gibawasan na. Pero kung gikan na sa probinsya, pag deliver gyud nato, mao gini siya isulod sa matag balde. Klaro na mo, mao gini siya isulod, daghang gyud nagsulod. Okay? So karon gawas ani napagilain nga mga kits nga gibuhat pa ang probinsya. Adto sa kitchen kit. Okay, so mao na siya ang sud sa hygiene kit nga sud nga tong balde. So mao ni siya tanan dunay shampoo, toothbrush, sabon, sanitary napkin, toothpaste, kining kabok.
Okay, sa sunod ato ang ato ang tan-awon ang sa unsa nga part na sad boss? Kitchen kit. Kitchen kit. So atong tan-awon og unsa puy sulod sa kitchen kit nga ipanghatag gikan sa Kapitolyo para sa ato ang mga naapektuhan sa baha o sa bagyong Tino. Okay. Ang kulang lang kanino kay kanang stickers Cebu Province, kasi na ito tanawin ha. Makita ninyo. Ano yung sample sa mga kitchen kit? Tapos, by the way, kauban na to si Fritz Ron, sa mga warehouse assigned managers na to sa Cebu People's Action Center. Itong tanawin ha. So, kung kitchen kit na to, magandaghan din siya. Sulod sa usa ka container, ang sulod ani kay ang tarong butang ha para klaro. Na usa ka kaldero, usa ka karahay. Yang sulod aning blue nga container kay 6 sulod aning container, madam. Atong tarong mo lang kay. Ang sulod ani is natay 5 ka soup bowl, 5 ka plato, 5 ka baso, 5 ka kutsara, and luwag. Luwag, ladol, sandok. Lado. So makabantay mo, ang atuag yung kitchen kit, good for 5, ang family of 5 yun na siya. So, kung makadawat mo kitchen kit, hindi naman mong sulod, hindi sa probinsya, magiging dapat ang sulod sa kitchen kit. Okay? Yan yung picture. Okay, sunod ka sa sleeping kit na. Okay, so mauni siya ang gipakita ang kitchen kit, kitchen tools. Sunod atong tan-aw na pod ang mga sleeping kits nga gipanghatag sa probinsya. So kini ang Sample sa Okay. sleeping kit. So sa sleeping kit na to, ang sulod ani kay mabrihan na courtesy o approved ni sa PSWD ang pag-abri. Kini PSWD. So natay, asan siya? Kani, nay, Habol, blanket, isa ka malong, isa ka musket, and mat. Kanang sa mat din. Banig. Banig. Ah. Kanay banig, usa ka mosquitero, usa ka bedsheet, kuan habol, habol ug usa ka malong. malong, mosquitero, and banig. So, mo ni siya ang sulod sa ato ang sleeping kit. So kung madawat mo sleeping kit diya sa probinsya nya dili upad kabok ang sulod, kasabutan na di gapon na mao. dili ko na mao. So nayon hitabuan na in between. Ato lang klaro na kaya sa probinsya magpadala ta ina ni kompleto gyud na siya. Kompleto gyud na siya. Kunya naka-seal po ni siya. Okay? So lastly, ato na tutok atong sa senior citizen. Kaya usa sa pinakabag-ong kit na gibuhat sa probinsya kay kaning atong kit para sa mga lolog-lola nga atong ihatag sa sambuan. Okay, kining kuan halad kang Lolo. halad sa gugma. Oh. Kang Para lolo. sa Sabuan and Malabuyok is coming Saturday. So, mo na ni siya. Kini siya, preparation ni siya for Malabuyok. Okay, so na siya. Kini. Oh, so Oh, kani ni siya. kung kabantay mo daghan na kay ni siyang naka-ready diri. Ready for distribution na ni siya sa sambuan o Malabuyok. So ang sunod ani kay Isa ka 5 kilo na bugas. kanador na. And then, slippers. Chinelas para sa atong lulug-lula. Face towel. Isa ka toothpaste. Isa ka toothbrush. Naisabon og Haplas. haplas. So, mo ni siya ang sulod. But aside ani, napatay mga dilata. So kabantay mo na hygiene kit na ni siya gamay o kanang relief food pack para sa senior citizen. So sunod po So, sa ato ang food pack is na sila'y 5 ka noodle. 12 sachet sa coffee. Sila ni kadilata. 10 ni siya kadilata. Unom ka beef lock and unom ka sardines. So, mo ni siya ang sulod sa food pack para sa ato ang lulo o lula.
Muna kung ang mga lolog-lola na to, makadawat o dili, ngun ani, posible na, kasandog po na. Pero most probably, mo nila madawatan ng gikan sa Kapitolyo. So, magbuta lang po tag picture siguro ano nila para maklaro nila kung unsa gisulod sa atong mga container kay sa Kapitolyo nato karon under Gobernador Pambari 4 ginaklaro gid sa atong gobernador nga dapat klaro sa katawhan unsang mugwa sa Kapitolyo ug madawat sa katawhan kay kining tanan para ni sa katawhan. Sukad pa dyan sa pagkahitabo sa Bagyong Tino ang mga sakop sa Cebu People's Action Center. Ang uban walay tulganay. Padayon sa pagpamutos aron gyud mapaabot sa ato mga kaigsuunang mga Subuanon ang tabang nga ilang gikinahanglan. Kini ang istoryang may labot ang Subo. Ako si Monching Auxtero, Subo News.